We are surrounded by toxic people. Usahay, di ta kabantay, naka-affect na dahil sa atong kinabuhi. Here are the signs of a toxic relationship. Kanay mga signs sa toxic relationship mo apply na siya sa family, sa friends, o sa atong partner. Number 1, lying. Sige og pamakak. Usahay ba'y makapamakak magyuta, manay gitawag na white lies. Pero pag masubraan na gani, lain na siyang storyaa. Mahimo na siyang habitual sa usa ka tawo. Sige og pamakak, dili nakakabaw unsay tinuod. Mag-doubt nakapirmi sa iyang storya. Dili na jud ka kasalig ba? Remember, a healthy relationship is built on trust. Number 2, mag-monitor. Kada pag-worry sa atong family ba or sa atong partner, normal na. Especially Pinoy, we are caring by nature. Pero, pag maabot na gani sa point, mamasa na imong family member or imong partner sa imong personal messages, mangayo og password sa Facebook, lain na siya bay. We need our personal space. Mulakaw ka, magsigi og tawag or sige og text, kada oras na lang, mura na kagituok ana bay. Makaana sa kag paginhawa asad ko, uy, dapat tagaan kag credit. Dapat musalig siya nimo. Maka-insulto masagunigod na dita sa ligan, kita as anak or kita as partner. Pero by case-to-case basis pod. Pero kita anak, pasaway ta, dapat yung tatukon. I mean, badlungon. But if wala sala, trust them. Uba na to, insecure magod, ganahan tag-control ba? But not to the expense sa happiness sa atong family member or atong partner. Dili inaana ka grabe, namura na kagihigot. If surrounded ka ana, tell them to stop. It's not healthy for you both. Number 3, i-isolate ka. When people starts to isolate you, toxic na ba? What I mean by isolate is kana ganing ipalayo ka sa imong family or sa imong friends para masolo lang jud kanila. For example, toxic na friend, iyan ang libak ko ng iba nimong friends para masolo kaniya. Siya na lang imong dalampanan ba? Which is very bad, bay. Another example, uyab mo. Ang imong uyab, libak ko ng imong parents or imong igsuon. Unya ikaw, kay grabe kay ka in love, mutuo ka sa imong uyab, luoy ka imong family members, gi-isolate ka niya. Ang worst pag yun, di ka kabantay, kay you trust the person, manggod. Toxic na relationship, bay. If gi-isolate ka sa imong partner or sa imong friend. Number 4, feeling ashamed of you. Ikaulaw ka. Usahay, bay, we do stupid things. Mapandul ta or magkiat-kiat or natay masulti na bati. That's normal na maulaw usahay ay imong partner or imong friend. Pero, pag ikaulaw na niya imong personality, that's a different story. For example, ikaw hilig kay kamusayaw or magkiat-kiat. Unya, naa siya party, dili ka invite to, maulaw siya sa iyang office mate, kay iyang partner, grabe kay musayaw. Kana magud siya ba, it's unhealthy. Not only kay magkatigom na ang di ganahan niya nimo, but also it's not healthy for you. Kay ang imong self-esteem, that's your personality man. Kung ganahan jud ka magsayaw-sayaw o magkanta-kanta, okay ra na siya pagsugod. Pero ikadugayan, magkadaghan gyud na ang bati. Number 5, manabi sa imong secrets. Naa jud mga butang na dili dapat ipanabi. If your close friend, if your partner says something about you na maka-destroy nimo or something personal, para imuha ra gyud na. Now, if ipanabi na sa ubang tao, ma-break na ilang trust. If ang imong friend or if imong partner manabi sa imong secrets, signs na ba of a toxic relationship? Walay respeto ba? Without respect, there is no love. Without trust, there is no need to continue. Undangin na ng bisyuha. Number 6, manipulation. Nakadiscuss kong isa sa previous na ko na video, kadong hot and cold method. Kani siya, may tawag na constant victim method. Kanaging siya sad, anya siya pa'y masakitan. Wow! Gahi sad. Di isa kakabantay ba? Master na nila ang pag-divert sa issue, padung sa imuha. Kunya ang ending, ikaw jud ang may problema. So be careful bay. Look at the signs na gimanipulate na ka. Number 7, sige og start over. Buwag balik, buwag balik. Friends dili, friends dili. Pag inaana ang pattern bay, dapat siguro check ang relationship of dapat pa bay padayon. Pag maka-feel ka na ma-drain ka every time ka uban siya, unya dali ka masuko permi, it's time to let go bay. Usahay manggod, wala man may sayop duha. Different lang gid mo og wavelengths, different mo prinsipyo ba, dili jud mo magkasinabot. Ayaw na lang pugsa. You are better off without each other. By don't settle for less, don't settle for unhappiness. Mahadlok ta mubuwag sa usa ka tawo kay feel nato wala na mo accept nato. Feel nato alone na ta sa world. Feel nato dili na ta kauyab or wala na tay ma-friend. This is the thing bay. Tungod kay dili ka mo biya sa anang toxic na relationship, you are missing out. You are missing the chance to find the right person for you. Ayaw og settle sa mga toxic na mga tao. And that's it. 7 signs of a toxic relationship. I am Dong Pons.